RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Cebu City. Agat madatampo digda singan nga Jelen. Congrats, anak. Thanks, ma. Congrats, day. Salamat, kuya. May gani kay nakatambong pagid ko sa imong graduation. Ha? Nga naman, asam di ka, kuya? Mularga na nas Manila imong kuya, day. Na ang gi-offer ga trabaho inyong tiyo dito. Ay, mao ba? Ay, kabala ka. Maulir ako diri dayon. Huwaton ti ka, kuya. Ay, salamat. Last bit lagi hapon ta. Mao lagi. Lainan ra bagyo ko nga way kaila inig eskwela, uy. Girl, nakakita ka sa sana itong ka-classmate? Kato gwapo ba? Ha? Uwa ko makabantay. Trobi tag tao eh. Ay, tura. Ah, gwapo bitaw, no? Oo, nindot ko. Magkauyab mo, no? Niyabag ka? Ikaw rin may nagunahon na anak. Bitaw, seryoso ko. Nahibaw kang wak pa na sa kung una ang mag-uyab-uyab. Og dili sana mupunit og sama na ako eh. Ay, wala kayo ba? I-add siya sa Facebook, girl. Suwayi lang. Bahala ka, basta kay dili ko. Or, di sa salami account lang ni mo kamo chat. Ay, ambot ni mo. Oh, imo ng phone? Imo. Clifford? Kinsa man ni? Ah, time pa. Ang classmate man ni namo nga gwapo. Ngano naman ko'y chatan ni niya? Time pa, be. Murag nahibaw na kong kinsay nag-add o nag-chat niya. Ako na nilihok, kailangan yan magkay ka. Yabag man ka, uy. Basi magtuos siya nga una-unahon kay kong. Ay, sagdi lang good. Ang importante nga nilihok ka. O gusto pa, dami account naman sa nga itong gigamit good. Bisan na. Ala, tay, tanong din natin to. Ayaw paglingi, day. Ayaw gaduglingi, ha? Kanong kulbaan mang kahangawa man sa kahibaw nga, ikaw ang ni-chat niya. Oh, day, no? Gilaay man ko eh. Oh, na naman sa din ni chat ni Clifford. Mag-una-una og chat, unya dili na mo reply. Sige, good. Kalingawan din ako reply, be. Ba? Nagsige na mag-chat ni Clifford? Ako na lang sa siyang gitubayan, uy. Total, wapad bitaw siya makailan ako. Unya, wala siya mag-video call or audio call man lang. Wa man. Wa sa ko'y plano, no? Dami account na ba niya akong gamit. Masakpan ko. Ay noon, sad. Nalasing ke, padayunan na. May na diha, magkailhanay na mo. Nag-chat na sa si Clifford.
Dili nimo ikalain kung mangita nako sa imong chat. Hala, gikulbaan man ko. Dili sa kong reply niya. Uy, reply niyo, uy. Dili ko wa ko kay bagon saon ako pag-reply. Nakagusto na kaniya? Ha? Magpangita na sa kasi iyang chat, ha? Oh. Kanya, magpakawi-kahoy lang kaniya. Uy, reply niyo, uy. Kamu na ba ipares sa project na to? Ha? Ikaw di ay, ngano dili man kita Paris? Si mama mo yung nagbuot, be. Hi, Jeline. Okay ra mo kung saan mo ta magbuhat sa project? Sige. So, unsa pa may kuwang nato, Clifford? Huy, nagsige kag tan-aw si mong phone. Unsa man nakagipaabot? Ug man na lang nato tiwason. Nakoy gipaabot. Lain na daring padung ta manguyab pero dili ta replyan. Padung na siya manguyab na ko. Pero okay ra. Tiwaso lang na turo na ato project. Sige. Nagkilti man gyud ko ani, uy. Nagsige og paabot si Clifford sa reply. Wa siya kay bawo nga ako riyang ka-chat. Pila ka adlaw na nga. Wa ko maka-reply niya. Nauli lang kita. Si Kuya Marco? Nauli? Day. Saan mo gawin nga sige kagakos? Gimingaw man ko nimo, be. Ayaw pagbuot. Pastilan na ginaning manghura. Ibingaw sa ko di mo, day. Dali nak, kaunsa. Sigurado kong gikapoy kas imong biyahe. Pila ka adlaw na pod nga. Wa na mo chat si Clifford na ako. Day, inas mama ha, nga mulakaw ko niya. Maligo sa ko. Okay, kuya. Kinahanglan na konsultihan si Clifford sa tinuod. Ako siyang tawagan. Tempa. Kagkit sa marong phone ang niring. Kuya, imo... Tempa. Ganun ako maning gamay account ang ikawas. Pagmana ko. Ano na ako man sa phone ni Kuya Marco ang account ni Clifford? Lagday, nangutan ako ni Clifford. Nag-deactivate man di ay siya sa Facebook. Unsa? So, kinsa dito imong giahad nga naong man sa ni Clifford ang naa dito. O ganun ako man kuya may nagdasa maong account. May pagutan na imong kuya, day. Nagbuhat ko dami account. O nakita na ako na nga. O mayo magitsura ba ta? Maong akong gigamit. O mo to. Nainiad o ni chat na ako nga Lizel ang pangan. Kuya, ako man si Lizel. Unsa? Dami account na po din ako. O dugay na rin akong gibuhat. Maong daghan na po ko og friends nga wa ko makaila. Ay, kahanggaw ko di ay. Padong narba unta ko mutugan sa tinuod kung si kinsa ko. Ako sad unta. Butugan na sad unta ko. Abi na ko makatugan ako ni Clifford sa tinuod da. Aw, tugani. Kalain ka, no? Sultihin siya. For sure, nakagusto sa kaniya. Di lang tungod sa inyong, sa atong mga chat. Nagkagusto sa good kaniya sa personal, di ba? Kuya.
Ya, kung pa may gipaabot ni mo. Lain na din padung tamanguyab pero dili ta replyan. Kung ako palang untay ang gipasabot ka panguyaban niya. Musulti ko's tinuod. Pero dahil na sila ay nagustuhan. So? So, ingon ani na lang kit ni. Itago na lang yun ako ang akong gibati para niya. Eh, Jillian. Teka lang, bakit ba ako'y nasasaktan? Sa tuwing makikita-kita, may kasamang iba. Sakit na ako naon nga nag-assume ko nga nami chance ni Clifford. Pero diniragi day mi kuto ba? Og wa sa gyud ko'y kaisog nga musulti niya sa tinuod akong gibati. Dini na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.